Bisan usahay kamaota kaysa uban. Inumdumi nga naagi mas kamao nato. There will always be someone better than us. Ug mo na usa sa seleksyon nga ako nakuha sa tournament karong Sibira. Karong si Bira nakakuha mi og silver medal o bronze medal. So ya kay ko ani o kani nga event is finals ni sa mixed doubles. Ug kuha kay nilang audience. Nindot ta siguro kung ikaw mabutuwa sa championship na. Pero di magulihatag sa kalibutan ng imong gusto mo sa sayon lang. Kinahanglan nimo kaguan kay ihatag sa kalibutan kung unsay angayan nimo or makuha nimo ang imong gi-deserve. Kani sila kanipot sila sa finals, they deserve to be here. Ug na sila chance na makuha ang gold. O ang mga spectators sa gawas mananaw gid sa niduwa sa finals. So ang tanan ni agi sa elimination round kani ni agi mi sa elimination round. Bisan og wa mi kakuha og gold na libre ni sa experience og next year musuway na pud mig ilog sa gold medal. Daghan kay ta nga misuway o congratulations sa nakadaog sa gold medal. Next year musuway na pud mig ilog ana. See you next Sibira, guys. Kung nakauyon ka sa video nga mo nakitaan o ginahan ka, na ka magabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell niya. Paibawalan po ko kung unsay muhang comment din ha. Kung nakauyon ba ka o wa, aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.